Pag-instalar og partition aron matunga ang mga classrooms nga himuong voting precincts gitutukan karon sa pipila ka mga eskwelahan sa Mandaue City. Samtang gipasalig sa DepEd, andam na sila alang sa eleksyon. Ani ang report ni Nico Sereno. Kini ang Bacilid Elementary School, usa sa 27 ka mga voting centers sa Mandaue City sa barangay ug SK elections karong Lunes. Nagpaabot ang taga-eskwelahan nga ma-deliver kanila ang mga partition o division sa pipila nila ka classrooms. Taga City Hall ang naggama niini. Sa eskwelahan, dunay 13 ka mga clustered precincts apan kay kuwang ang ilang classrooms maong dunay uban nga tungaon. Upat ka mga classrooms nila ang tungaon, butangan og partition sa tunga aron madoble isi polling place. Hagit kung makonsidera kay usa lang kapultahan ang matag classroom apan duha ka mga polling precincts ang mogamit. Sa second floor kay kinahanglan i-divide and then butangan partitions. Butangan gyud na namo same ato sa pandemic nga gibutangan namo siya for entrance niya and this way is for exit. Gamay naman ang school. Matud sa DepEd, andam na mga teachers ug mga eskwelahan alang karong Lunes. Gawas nga nabansay na mga magtutudlo sa COMELEC sa mga lagda ug palisiya sa eleksyon, nakapahigayon na sab ang DepEd ug moral values seminar alang kanila. Katuyuan niini, maandam sab sila sa importante nga tahas sa piniliay. Ang ato aron ma-reminded po ang ato ang mga teachers nga as public servants munang naghimo po ta og moral values seminar para nila. So in that sense mayon kita nga more or less ready na nga ato mga teachers. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.